mga patayng lawas sa lalaki ug babae nga nakagapos ang mga kamot ug dunay mga samad dinunggaban ang napalgan sa usa ka hilit nga lugar sa Quezon Bukidnon. Kapulisan nagtuo nga gilabay ra sa lugar ang mga biktima. Ani ang report. Nakagapos ang mga kamot ug wala na mga kinabuhi yang nakaplagan sa mga residente sa Purok 7, Wadi, Barangay San Jose sa Quezon Bukidnon. Ang duha ka mga patayng lawas sa lalaki ug babae pasado alas 12 sa kadlawon adlawng Lunes. Sa pag-imbestiga sa kapulisan, nakagapos ang mga kamot sa mga biktima ug napuno sa mga samad dinunggaban. Ang lalaking biktima niwangon ang panglawas, nakasuot og gray nga t-shirt ug dekolor nga short pants, samtang ang babae niwangon ang panlawas, nakasuot og pula nga t-shirt ug green nga short. Nakatali po ito ng duct tape, pati yung mukha nila nakatali rin, and nakita po natin ay mga saksak po ito sa katawan, sa liig at saka sa bandang likod at saka sa dibdib. Tungod sa kahilit sa lugar ug sagad niini napalibutan og kakahuyan ug kasagbutan, dako ang pagtuo sa kapulisan nga igo ra gipanglabay ang mga biktima sa lugar human gipamatay. Based po sa initial assessment po natin, sir, sa bangkay is hindi na po dito sa Wadi sa Barangay San Jose na pinatay, kasi wala pong dugo na nakuha doon na nakita. Kuha na lang po yung dalawang bangkay na lang po. Karon padayon ang pagsubay sa otoridad sa posibleng mihimo sa krimen o sa identifikasyon sa duha ka biktima. Aduna na kuno sila gisubay nga sakyanan nga ulahing nakita dool sa lugar base sa pahayag sa saksi sa hitabo. Cyril Chavez, One Mindanao.